Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Si Pablo miingon sa Roma 11:26, busa ang tibuok Israel maluwas. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang usa nga muluwas magikan sa Jerusalem og iyang ipahilayo ang Israel gikan sa pagkadili Diosnon. Unsay buot pasabot ni ini nga ang tibuok Israel maluwas? Mao ni karon ang atong hisgutan sa atong pamalandong sa pulong, apan sa dili pa kita magpadayon kung ikaw adunay gugma sa pagpaminaw sa mga espirituhanang content sama niini. Kini nga video para gayud kanimo. Apan og wala kay gugma sa pagpaminaw sa mga espirituhanong butang sama niini, kini nga video dili para kanimo. Palihog skip mo na lang kini nga video. O kung ikaw ganahan niini nga hisgutanan, ayaw gayud kalimti ang pag-share sa uban. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, propeta, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong sa pulong, unsa katinuod ang gisulti ni Pablo nga ang tibuok Israel maluwas? Unsay buot pasabot ni ini? Una sa tanan, mas maayo nga atong sabton kung unsay kahulugan sa ngalang Israel. Sumala sa Biblia, ang teksto nagaingon, ang tao miingon, dili na Hakob ang imong pangalan kung dili Israel, kay nakigdumog ka sa Dios og sa mga tao og midaog ka. Henesis 32:28. Ang ngalan nga Israel unang gihatag kang Hakob, apo ni Abraham. Human siya nakigbisog sa usa ka misteryosong tawo nga giila sa kasulatan nga usa ka anghel o ang Dios mismo. Sa maong panghitabo, gibag-o sa Dios ang iyang ngalan gikan sa Hakob, nga buot pasabot maninikas ngadto sa Israel, nga buot pasabot siya ang nakigbisog sa Dios og nakadaog. Ang pulong Israel sa Hebrehanon nga pinulungan nahimong Yisrael gikan sa pulong nga Sara o nakigbisog o nakig-away og El, buot pasabot Dios. Duha ka punto nga atong masabtan sa pulong Israel. Una, ang Israel simbolo sa espiritual nga pakigbisog. Ang kinabuhi ni Hakob usa ka hulagway sa pakigbisog sa kinabuhi, taliwala sa mga kapakyasan, kahadlok o pagpangita sa grasya sa Dios. Ang iyang pagka-Israel dili tungod sa usa ka nasod, kundi usa ka espiritual nga kahimtang, ang pagkatao nga nagapabilin sa Dios bisan sa kalisod. Ikaduha, ang Israel mahimong espiritual nga identity o ilhanan. Sa bag-ong tugon, ang Israel dili lang gibase sa dugo o kaliwat. Si Pablo miingon, apan dili ingon nga ang pulong sa Dios napakyas kay dili tanan nga kaliwat ni Israel iya sa Israel. Roma 9:6. Ang tinuod nga Israel sumala sa espiritu mao ang katawhan nga misalig sa Dios og nagpuyo sumala sa iyang kabubuton. Kita isip mga magtutuo kang Kristo gitawag usab nga kabahin sa espiritual nga Israel bisan kita mga hintil. Galacia 3:29. Ikaw ba karon sama ni Hakob nga naglibog o nakigbisog sa daghang butang sa kinabuhi? Ang Dios andang usab nga usbon ang atong ngalan, dili sa literal nga paagi apan sa pag-usab sa atong identity o pagkatao. Gikan sa daang kinaiya, panghingusgan niya nga kita mahimong katawhan sa pagtuo, nga makabarog sa pagsulay. Israel ka kung una, nakasinati ka og kalisod apan nagpadayon sa pagtuo. Ikaduha, nakigbisog ka sa mga kalibog o kasakit sa kinabuhi apan wala ni biya sa Dios. Ikatulo, gipadayon nimo ang pagkamatinumanon bisan lisod. Ginoo, salamat nga bisan kami usahay parehas ni Hakob, tikasan, malimbungon, puno sa kakulian o kahadlok, imong gihatagan og bag-ong ngalan o identity. Tabangi kami nga mahimong tinuod nga Israel, magpabilin nga matinudaanon sa pakigbisog og mulig-on diha sa pagtuo. Kung ikaw tinuod nga Israel, ikaw nakigbisog batok sa tawhanong kakulian o kaluyahon sa kinabuhi o nagmadinaogon. Ang pinadayag 3:21 nagsulti og saad sa makadaog. Atong basahon, ang makadaog hatagan ko og katungod sa paglingkod kauban kanako sa akong trono. Moingon nga ako nakadaog og milingkod uban sa akong amahan sa iyang trono. Higala, tin-aw ba ang imong nadungog? Nakabay natun-an sa imong nabatian ug naa palihog pag-follow alang sa dugang pangkamatuoran sa pulong. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping
kanatong tanan.